Dito na. Fishy na nasa ligid ko. Eh, kuno ba? Tablet sa. Tablet. Wala na, ibalik na, itago na. Itago na. Ito na. Ini lang ako. Hindi man mapato na isa katil. Kamu, pre. Hindi mo slide. Dapat kayo dito rin sa pagkik. Dito sa... Hello guys, happy to guys, morning. Lagi ito guys, morning. Dapat ito po. Eh, dapat diri lang ta. Diyan. Babasa, babasa. Dapat diri ka ba? Diyan, diri lang dito kay para kuan. Sana. Dili siya. Ada lang ta. Diri lang na guys. Editor. Dapat wala sa mga bato-bato. Sige. Hina-hina lang. Hello guys. Good morning. Hello guys, morning. Good morning guys. Morning guys. Balik ko, dili ko. Di lang kataman. Ha? Di lang kataman sa na cellphone. Sige, dito na. Balik. Dito eh. Dito ha? Baliktad na nata kabi. Dapat keras nyo sa walay, magtiil. Balik ba? Balik ha? Ano? Sarado. Basta madula ka di ka ni, kaya lang mag-helmet ka, magsapatos ka. Para dili maipit ang tiil, okay? Oh, sige.
diri lang ka. Diri lang ka. Diri lang ka. Ayan, nag-uliko kayo. Buday. Patong na sila. Oh, di patong. Tulog ka ka. Thank you guys. Pinay ko. Ikaw guys, love you sa guys morning. Dili balo daddy. Di ko balo na. Balo daw ako. Ikaw. Di ko balo rin kay gabay. Ako daw dayo. Diri ka. Ano na pagkanya? Balik ka diri. Sa tulakon ta ka? Dili. Sige. Ito. Diri lang ko ulat ha. Dola na sapatos dito sige lang dito. Uy, balik na nalapas ta ka. Balik na nalapas ta ka. Balik. Ide ha. Ide. Straight din diri. Straight lang ayo liko-liko kay matumba ka. Diri na po kay paano pud hulat dira. Di. Dadi na pud mag diri ka hulat ka da. Hulat ka dia kay paano ko kan. Ako na pa na. Hulat ka dia. Di pa nagkanya na, wala. Wala. Lagi ka na. Tara. Tando ka. Ikaw na. Ay, lapas dito. Sige lang tayo. Ayos lang sa baba. Ito ka dayo. Ako ba ina? Daddy. Balik na si Daddy. Cellphone oh. Dire ra man tama ng kaning hamis nga kuan espalto. Eh og simento saba man gud kay atong ligid. Saba man. Ikaw na. Hindi na siya ka-alkansi eh. Kinungkod kayo. Handok maapsan, handok maulahi. Sabot na. Ano ha? Pag nasa kaya na? Street na niya ayaw na ano ha. Apit ko na po. Gani apit
Sulod na to sa balay? Hindi pa? Sige na. Ito ito. Dili lang yapon. Di ba ta pwede matudlay kay dalo kay kanang kuha mo dili habis ang kuan siminto niya saba. Awa dira si saba kay na rin habi. Saba oh. Saba. No, diri. Di ba ni saba diri oh. Ana lang siya dili kay siya saba ja clean. Diri lang ta. Luwag. Asa ba dito? Sa layo ta? So, sino sa kayo? Ito tayo layo. Ito na din layo agad eh. Diyan, hulata. Hulata sa si daddy. Ito na may layo guys. Matutag layo? Asa ito napit sa layo? Ito tayo pa. Ito yun. Para ba kay kaon? Unto na, sa oras ron. Sige na. Ulatsa ba kayo? Wala pa kayo kung gikuha ng... Ulatsa ba? Wait sa. Oh, retrain na.